Na tanawat na paghinay pod na maguba gani na imong dulaan na di ba na pareha sa ako oh, nga mga pusil-pusil na duha pa jud ka buok nagikan pag yun nig abroad na tan-awan ning isa oh na mukha sa oh awa piti kay ning kasado na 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 kay silencer unya ang kini oh na awa mutaas taas uy ayaw hoy ah nagtanon kaayo tapang tupuyon. Na! Uy, kawatan! Pahirama lang gud me kay wala mi dulaan. Mga ulit man kaayo mo. Be! Be! Na mga hilabtanon man kaayo mo dili magud mo kapalit gud kay poor man mo. Na, pasagdira na sila kuya oy kay makapalit pa man tag ing ato kay daghan mga ing ani nyatag ni mama o ni papa. Gani pangit man na kini oh nindot kaayo ni kay mahulbot-hulbot ang magasin oh na naabot ni bala tumboy na tan-awa. Na. Dagan kay bala na kusog kaayo ni mo lagpot. Na itira na na sa ila oh. Na ayaw na muhilak pa lang na sila na oh na piti kayo na naapag yung ko'y duha ka pusil diri oh oh na oh na. Suya mo, an nindot kaayo sige do mo ron oh. Oh. Gani oh naapag yung ko'y tumboy naapag yung ko'y pintik dako kaayo oh na oh igo lagi ni sa kuan lagi kalaban lagi na bungkag yun oy. Ala, daghanan nilag dulaan oy. Kita wala gyud. Natanawa tumboy namasiga pa yun oh oh na. Ta oh. Ara kayo no, oh. Piti-piti, rang agi, oy. Oh na. Oy, na. Oy, ay, ang ilabot, oy. Sige lang god, hiram lang god me, daghan bitaw mog dulaan. Na kuya wala na kay pusil-pusil na katong maigo sila. Nagipanguwala daw. Ayaw, good mo sige pangilabot, God, na. Hiram ra man gud me. Paabrog daw inyong mama, oy, para makapalit mo ging anang nga mga pusil-pusil. Talo man kaayo mo, kadaghan ninyog dulaan, daghan man mong kapalit. Na, naunsa din na siya. Dili lagi na siya ka istorya lagi. Na, naputol yang dila oy, kay gipaak sa iro. Na kuya wa pud anang irua kay mamaak og dila. Nawa na nun ka istorya. Na, irong buang guro to. Mao gani no, pahirama na lang mi kay manuoy ko na niya, dili pa gyud na kaistorya. Nya paborito kay niya ng pusil-pusil. Na pairma na lang na siya kuya basin mapaakan pataana niya. Na, unsa din na siya. Natakda na atong irong buang. Na basin? Asam tong mga anaka to sus Ginoo ko na arna po diri oh. Asa ni maabot ni mga anaka ni oy di ba puyog balay ba. Mudayo-dayog lugar, mura ra ba ni ilahang lugar dire. Dire ra pud manggiaway oh, sige pangdala gyud tanang dulaan. Sus pastilan. Saon man ni mga bataan ni gisa-isahan ako nagdulaan ya karon. No giangko ng gimo tanan oh. Manghambog pa pastilan magiaway na po ni ron ilhan kaayo. Na, kana imong espada tumboy. Unsa na nga espada? Na Avengers na nindot kaayo. Yawa ka tong isa. Na kani? Sila man pud ni ah musiga pa man gani niya. Na, habol, manggod na. Na dili man gud ni habol tanawa to sa TV pirte man kay nga ita. Na, habol, oy, napatisting daw. Oh, Na, oh, habol, oh, na di man gani kadulot. Na, Na. pangit. mait man gud na kani oh nindot kaayo oh. Sige daw. Lamot din. Lagi ka wag na. Uy, ay, lagi mo sige panilabot, oy. Hiram ra man ko kuha ng espada oh. Na, nangulam dahil ka, imo ra man gani gikuwag diretso. Wala man ako gidagan. Idagan, magyapon na nimo padulong gyapon. Ah! Tibaya nga espada oy, gakalayo-kalayo oh. Karon pa ko kakuha ng inaaning espada, bab. Wow kayo! Nakawatan kay kuya oh, nakuha kuya. Ang mga ilabtanon, biniti lang gud niya na pintik. Pintikon, mangyud ko na sila ron ba? Oh, na, na, oh. Hala, ayaw ba? Kay basin may go mi anak, tigbasong ko na imong pintik, putol jud na. Na, kuya, ani mo na, mura po nag-imo. Na ayaw kuya, kanilang gamita pusil. O kay pag mahutdan tagbala ka na na imong iba ikuan sa iya oh. Sige, na, ang pinabi na, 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 wa, na. Dili biya ka kadulaan na. Tora oh, bago pa ikaw nagstorya, wa na, nagsugod na, away na. Pati lang gining kinamagulangan nila sa Gimoy. Eh, di ko kabalong mudalag may igsuon. Tora oh, tora, nagtiniunay na. Tora, nagbininatay na sa pintik. Sus, pastilan gining. Eh, bahala mo da. Di ko kumubadlong ninyo. Kikapoy na ko binadlong. Bahala mo da. Sige. Manghilak na mo gani sa kuha palaban. Mus kuha bunalan kita mo unya. Kinsay manghilak ninyo. Napasag din na lang na sila tumboy oy. Nadagang pa man po pusil-pusil oh. Naduha ka buok. Namura na kog si Fernando po Jr. No. Oh, nanapag yung pintek. Namura na kog si Baldo. No. Oh, dako kayo kong pintek no. Oh, dako kayo na. Kuya, na mga to na lang ta dito ah, kuya oy kay basin kawato na po ni. Ako ah, nindot biya kayo ni magsiga-siga. Gani, mga ilaptanon kaayo, mga dili ka palit, ug mga dulaan, no. May gani, kay daga kog dulaan, no. Gani no na pa man dito sa balay god. Gani, napamantay stock dito, papalit pa man putang papa. Gani. Hoy, Juros! Pahirama ko na yung pusil-pusil, be. Kay ganahan kay kuha ng pabuto-buto sa yung pusil-pusil ba. Kambyo na lang sa tao. Kini lang si mong espada, oh. Kay, oh. Musiga-siga man po ni. Ba! Ba! Naguta yun ni mo, oy. Dalo, jug kayo ka ba? Dili ra ba na imong dulaan? Kinuha ra ba yan mo na dito? Ba! Pahirama lagi ko ba? Naglagot na ko sa imo ba? Nahala, nag-away na daw sila sa dili ilahang mga dulaan. Na gani kuya na away-awayan pa nila. Tora oh, tora oh, nanggiaway na. Pati lang yung mga anak ni. Hoy, pamauli ra gun mo be, mga samo kay mo ba? Diri ra mo sa dalan magaway-away. Di pa uli mo balay. Pamuspusan kamo mo be. Pabunal mo, pabunal. Ano na si Dada, nabunal na naputaan, nagdanagbunal na, dili na namusugot na bunalan ng Dada, ay na si Churo sa dada kasi sige pangawat og dulaan. Sinilpod dadaan ah. Hala ka, Juros! Bunalan yung ka ni Dada ron kay nagsigag pangawat og dulaan. Dili ta sugot bunalan ta oy. Sukol tang Dada oy. Wala na, musukol na silang Dada daw na, kita na lang pod. Na musukol na lang taoy kay musugod man sila oh. Gani, sakit kayo kung dubat sige bunalan ni Dada na. Napinti ko, gid na ako na si Dada ron na. Sunod sa nako niya akong kuan, do ka pusil. Bida, tara, uli. Naunsar man mo. Manukol na mo ng buhi sa inyo ha. Pagtarong mo ba? Na, sige ron Dada. Na kuya wala man ay bala kuya. Na, dana o bala, gunin tinagot. Na. Na siya, rupa ni Ron. Na. Sige kuya. Ano? Dos! Tres, Pandal! da, headshot. Baga na! Agay, ah. Way klaro ni mo bata. Musukol naman sa kita, oy.